and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Naay-inkanto nga nagpuyo din sa inyo? Hala, no? Aw, di ba na imposible kay pagkadako naman inyo yung bayo eh. Unya, gilibutan pa sa daghang kaing kahoy ug uban pa mga tanong. Baw nga dili imposible na ay nagpuyo din nga dili ingon nato. Kalayo bas gilagputan na imong imagination, oy. Weird. Tao nga tinurang akong gikabuangan ron, oy. Aw, sabalay. Si Jeff? She's not my type. Di ko ganahan og taong bungoton kay untidy kaayo. Bungot zero. Ano problema din na? Ha? Problema ba na nga namay daghang shiver diha? Basta kay di ko ganahan anong naibungot no. Kanang nakapapitik sa akong kasing-kasing karon. Lahi kina siya. Naa niya ang tinuod nga kalimpyo. Ako gyud ang nakita. Pero good. Ganong kalit mo natugtong nga tong bungoton nimo amigo? Butday ko. Ay wow, buot ka taon. Naibulat na ba? Kay dugay ba siya nawa? Oh, mito nga kay tingali. Nainaminghawan. Usa na ana ang grupo. O siya Maya? Ay, wako idea ana. Kay secretive kay nang tawhana when it comes sa iyang love life. Dito man siya silang amaya. Nagbinastos? Awa man noon. Pero, medyo nagpapapil. Oh? Ngano may gibuhat siya nga nakapuling sa imong mga mata? Tiyago lang pangutan na ha. Aw, sayo? Okay. Akong usban ha. Usa diyang gibuhat dito sa ila amaya nga nakaingon man ka nga nagpapapil siya. Ay da, iyang gipasaligan si Maya. Nga pasulon og trabaho. Then I'm happy to hear that. Kaayo naman na iyang gihimo, di ba? Oroy, Sa pagkatinuod lang, dili na angay nga palabyo ni Amaya, kay stepping stone na nga to siyang kalampusan, no? Kinahanglan, nga i-grab niya ang opportunity, kaya yan ang kaayuhan. may lagi kaayuhan. Hey! May lagunta. Nak, okay ra ka? Yes, ma. Medyo nabaguhan lang ko sa nasudlan akong trabaho. Kinalagi naan nagtagkatugog sa iyo kani adto. Ay, lisurang i-adjust, oy. Sige. Katog na dayon dito aron ka makabawi. Ay, saya. Kaon sa, giandam na nako ang lamesa. Hala, uy, sorry, nak. Nalimot kog angay pa daay nimong sudlan una ang imong tiyan. Ang dali na ma, atong sawaan si kuya ang ganahan siya. Ay, sige. Pahimutang na mo diha. Ako nalay mo abli sa pultahan. Hi, Mami! Good morning! Uy, kalitan sad kurunda. Nagmami na lang kunin mo, tita, uy. Uy, dayon diri, mamahaw ta day. Wow! Hala, timing di kaayo ang imong pangagda kay upag ginisud akong tiyan. Sa akong kamingaw ni Mami, sayo kay kumigawa sabay. O ngapit ko ini makaon. Kay gusto kong matigsaw ninyo. Kay gilaay ko dito sa amo. Pwede ra ba? Ano dili good, uy? Last na dira, girl. Dali ay sa. Thank you, Mami. Diri ka, Aisa. Thank you. Good morning. Good morning. Gikan pa ka sa duty? Oo. Uy, amping ha. Dili ba alalim nang magpuwaw ka? Dili ba ginasayon? Maunang ampingi gyud na ang imong kuan, lawas. Ang kanuni mo kanang mga healthy foods. Nya ayaw gyud kalimti ang vitamins. Thank you sa advice. Amping gyud aron makalikay sa sakit. Kay bawal ang magkasakit karong panahon na. Mami, ikaw, kumusta naman ka? Mami? Dear, ano lang nagdaginutang akong pagtahod sa inyong inahan ug mami. Kay igo ra gyud ni akong gitambalan na akong kamingaw sa akong inahan.
Ibog yung kay ko ninyo, uy. Nga niya si Mami Dahlia. Nga basad nga, mas ni-prefer man ang imong mga olds nga adto magpundo og dugay sa gawas. O apikit sila makontinto sa kadaghan sa inyong kwarta. Uy, unsa goy daghan. Para igo lang makapakaon nako o makapaeskwela. Uy, bago runda. Nga unsa ta uy, unya na ng istorya. Maog yun. Sige, sige. Aron, makapahuway na sad ni si Jared, uy. Sorry ha, nagsamog-samog di ko din is inyo. Okay ra, uy. Dili Okay. ba, ma? Oo, uy. Okay, sige. Kisay mo lead sa prayer. Ay, ako na. In the name of the Father, the In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Wow! Kamauday ka mo pray? Ay, taon, uy. Abi ni mo sa kiat-kiatra ko maayo. Nasab ko'y tinago ang pagkareliyosa, uy. Ubay sa tumalimot sa pagtudlo na ako nga akong inahan. Nya, kanang akong lula, sa mag-anahan pa na sa amo. Mitudlo man sa na siya na ako. Samot pa ron nga, mitapon na na sa amo. Kaya di na malimot nga mga ji. Unya, musimbasad. Muuban ka? Usahay, kung ganahan ko. Mapugos ko, pero most of the time, mabalipat yun ko. Kana laging santulon sa tag-utok. Pero, ako na-realize, kinahala makigbanding git sa Ginoo. Mao nga gisaad na ako sa ungka og kalingon nga mosimba na gyud ko permi. Uy, nindot. Maagi kay na nga desisyon ay sa. Kay wagi ko mo kung magpaduol ka sa Ginoo pirmi. Bitaw sa, Uy! manimba gani mo, dad ako ninyo ha. Oh, sure. Excuse me ha. Mamog daw na rong sudan og maayo. Nya kamo, pag mo makasugod og kaon. Ay, Sorry, Aisa. Ay, sorry gid kaayo. Ako gyud nakaingon da. Kay nagsigi kog tabi. kita magungduhagot. Mitubay man sad ko. Og mas grabe pag yun akong tabi. Ay, sige na mo, oy. Pangaon na mo kay ako og si Amaya, human naman. Na-touch kay ko sa attitude nga gipakita ganihang Aisa. Makahimo man gyud sa pagbinuotan ang tao kung gusto ba. Makahimo sa pagpakabuhing normal aron maangkon ang pagdaig sa uban. Unta nga magdayon na ang kinaiya nga ako nakita niya. Kuan man gud kuya, nagkinahanglan na maguna og friends si Aisa nga parehas nimo. Kada bang seryoso ba nga maayo mo sulti og nindot ka mo tudlo nga taas og pasensya. Ikaw di lang ga. You can be a good teacher ni Aisa. Dili lang kay friend. Friend lang mus laag-laag kung gusto ka. Puno ka sa maayong pagtulunan nga gitudlo sa atong inahan. Manggamit pa. Aron pagiya sa usa ka higala nga moaksyon og simang sa hiwingdan. Ay, okay naman na si Aisa kuya ba? O pa man kayo magkatubo na taas ang ihang sungay. And everybody deserves a second chance, di ba? Oh yes. Basig mo na ni ang sinugdanan si ang pagbinuotan. Ikaw ha? Ipadayon na ginang imong pagbinuotan na ba? Kuya, tao lang ko ug na ang tanang pagsuway. Dili pa ko makapaniguro nga mamahimo jud kong buotan forever, no? Kay tingali unya bag na ay mga tentasyon nga di ko makabalibad. Pero, mo ginang pangayoon ang guidance sa Ginoo langga. Dili na niya idaw nimo. Ang imo, maori gid ang paghatag og bili. Amen, kuya. Bitaw, kuya. Kuya mo. Suway ko nugda na si Aisa kun mo simba ka unyang Merkulis, di ba? Adto ka mo simba sa Redemptorist Church, kuya? Sure. Pero nganong si Aisa naman? Kay dili pa man siya busy. Ako kay interview naman ako. Sige. Akong i-try. Kuya, dako aka ni magpunto sa langit sa kun makawin ka og soul, kuya, no? Labi na sa parehas ni Aiza? Gianugnan bitaw kung nagunaon na anak niya kani adto.
adto. Kani adto pa ba katong sa mga bata pa mo kaysa tan-aw gud nako anak niya. Wag gipuruhan nga magpakabuhing normal. Grabe. Nahimo bitaw kong judgmental atong higayuna. Pasayloon lang ko sa Ginoo. Basin ba yung pabuot sa Ginoo nga nahatagan mog enough time nga magkasulti ko yan mo kay basin bag ikaw ang gitahasan sa Ginoo aron sa paggiya ni Aiza. Imo bang dawaton ang challenge sa Ginoo, kuya? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!